Ang mythical primetime mega-serye karong tuiga ang mga lihim ni Urduha gihangop sa mga kapuso viewers sa unang gabi pa lang. Gipangandaman kini sa mga bida sama ni Kylie Padilla nga focus kaayo sa iyang pagbansay-bansay. Gani gibutyag ni Kylie nga niadtong 10 anyos pa lang siya, mailigo na siya sa firing. Nahimong mas extra special ang ilang training kay gawas nga giubanan siya sa mga sakop sa Philippine Marine Corps Firing Range. Anausab ang iyang amahang action star ug karon Senator Robin Padilla. Aminado ang kanhi bad boy sa Philippine cinema nga pinaagi sa kalig-on ni Kylie, makasalig siyang ipasa ang maong corona. Karong gabi atangi ang mga musunod nga panid sa istorya nga di gayud angay si Piaton. Human makadungog sila si Jem o Crystal nga gidaan nila ni sparkle artist Kylie Padilla o Gabby Garcia ang tingog sa budyong, di mailhan na bakaha kini nga sila ang descendants ni Urduha. Atangi ka na karong gabi pagkahuman sa 24 oras.